What's up mga ka-oplok? It's the motherfucking Eagle Double G. Snoop So karon wala ramang kay mahitabo karon pero feel na ako na adyo mo hilak ron. So mga ka-oplok, pahibalo lang. Karon is ang pizza karon kay Sunday, May 19 and supposed to be ang kaning dili na siya mahitabo nga prank pero surprise video para kang Kuya Carlo. So guys, karon May 19 pero ang birthday ni Kuya Carlo kay May 23 pa. But ang surprise namo is karon. So sa wala kay balo guys, si Kuya Carlo ug iyang uyab nga si Ate Jonah is LDR. So tagsara kay sila magkita. Ang among plano is pauning. Si Kuya Carlo wala siya kay balo. Wala siyang kaalam-alam. Misa. Ang nakibawra ani, ang nagplano ani nga surprise kay ako ug si Jigo. Si Carlo wala kay bawo nga mungari si Ate Jonah karon. Wow, daiga sa relasyon. Excited ako sa may mong reaction ni Carlo. Feel ako mahilakin siya. Feel ako mahilakin siya kay tagsara sila magkita ni Ate Jonah din. Guys, I hope mahilakin si Carlo. So muna atong plano karon. Ang pailakon si Carlo. Main agenda is pailakon si Carlo sa kalipay. Kaiga sa relasyon. Grabe! So guys, padung na tayo Jigo. Naglakaw na karon padung na Jigo. So dara Jigo eh. So ato siyang tawag nun Jigo. Jigo! Walang bago? Balita ko, wala nang balita sa'yo ah. Jig, feel no Jig, mahilak na si Carlo Jig. Di mo pa alam. Hey yo, Neko! Buutan niya bata. Ate, buutan na nga paggamangon si Jigo te. Ha? Ulit na bagang mukhaon. Wala sila na, Jigo? Saan na, Jigo? Oo, di mo na siya buliyok pasaway kamera. Jigo, tutorial lang saan pagpangwaswas. Wait. Oh, sige. First step. Wait, first step na, Jig. First step na. Second step, ibutang. Third step. Kaya ba, dancing is life? Dancing is... Sabi, tada. So, tada, sagdaan ito na mabu. Awaran di ikan di kapos yung kabuang. Sige, last. Very happy. Padung na may subugo. Kaya mong sugaton si Ate Jonah. Kaya ato na po may magpalit sa cake ug sa mga balloons ug sa gift ni Ate Jonah para kay Carlo. Ito yung gift ko kay Carlo. Kiss. So ato na may daan maghuwat daan sa bugo. So let's go. So ayun po no. Nagpaabot kami ang Ate Jonah din. Sugo pa mi ni Ate Jonah. Ngita ko na may cake na nindot. Wow, cake na nindot ha. LR sa relasyon. Ching relasyon na. Kasuya ang relasyon. Ata mamili sa Red Ribbon nga Goldilocks. So, okay guys, update lang tamo. Makakita na may cake o maapot na po si Ate Jonah. Yes sir! Sir, saan na yung gipili sir? Cake. Pag selfie daw, Jig. Selfie ba? Ay, selfie? Okay, ikaw. Balik. Ano, game po? Balik, i-focus mo na. What's up mga ka-vlog? Hello mga kalap!
Jollibee oy gago, na diri gilid. Salamat. Ay gago. Wrong turn, wrong turn. Nice, Jollibee drive-thru. Ah. Gutom pre? Gutom. Init pa jud. Kakapoy kayo bisyo kay Carlo. Bantay ka lang. Para lisin mo kay Carlo ka. Kakapoy na Lalami sumakdo! I love you to 9. Ayun guys. Kaubahan na naman ito Jonah ron. Kapoy kay bisyo. Bantay ka lang kay Carlo ka. Ah, kami nagkasulas-sulas mo ha. Dara. Ilibiyay mo ti Jonah. Thank you kayo sa libre ti Jonah. Amo ning gitataw nga utang nga loob. Kay kami ikadi nakaluwa sa among kagutom. O kajigo nga hapit na mamatay. Guys, siyang kagutom, salamat, tagang salamat. Thank you very much. So, yun, balik kami. Wala kay Carlo. Kami sa lasal kami may nakakaon. So, thank you kayo Ate Jonah. Yes, our sponsor for today. Jubilee. Jubilee. Tara. Pumili nami. Ano tayo magiging eh? Kani. Mayo, uy, kanina lang. Isa ka, triple roll ni. Pwede siya suwatan? Triple roll na. Pan. Tula plastic. Nara. Ika lang yun ako. Oh. Pwede na raw. Mga 3 weeks na pa nang balik ko. Hala. Pila ka weeks balik ko. 3 weeks. Punduan na to. Pondo G's. Kaigat. Uy, lagot sa relasyon. Ay. Nakoy 20. Maglagot niyo ko ng mga sweet. Ay. Cake check. Kita namin balloon with roses. Yo! Ayun! Ayo. Gimme. Nami ay? Uy, mulupad ha. Ako ng black ay. Iya dara. So, dara, nakapili na may balloon. Yes, birthday Carlo. Na may balloon. Bantay na delivery lagi. So, dara. Siyempre, color black. Her loving girlfriend. So, guys, buwak na sa daw pakitaon. Balloon. Check. Yes, sir. Noy, pila na balon naman, Noy? Tris! Ang stick! Ang balon libre!
Actually, ato ra man tabi magpalit og buhok sa Merciful. Hello, ka-sweet, uy. Feel ni mo sweet na kay nanay. Ha? Feel ni mo kano sa ka makasway ginana nga relasyon. Parang di. Mas ko may makasubay inana nga relasyon. Digo, shopping ta. 3 million na kunda. Ito. Sige. Ito. Pila na dahil sinsiyon mo dia? Mga 25,000. 25,000 rin ka sinsiyon Jigo, so di sabi mo malit. So, dara ang relasyon. Kana ray mo Pag malit. proper and then reborn. Then that's it. Ka-sweet sa relasyon, oy. So, dara, padong na may uli. Amo nang i-surprise si Mr. John Carlo Caporas. O, tinubunan sa iyang beloved girlfriend. Pili mo sa reaction ni Carlo rin. Ha? Kaya mo, kapasudlo na mo si John na Ano lang kapag Sa- sa ilang sa balay. Ay, oo, Patabang asa sa balay. Oh, patabanga sa balay ba? Patabanga sa Para dili siya diya sa'yo. Okay, pasudlo na mo siya si John na ara sa pardo ni Carlo niya. Pra, inikabli niya. Surprise! This is it. Oh, sige, sa kanya. Kami sa dua pagkita. Kaya eh. Happy birthday to you! Here we go! Akin ka na lang! Akin ka na lang! Iingatan ko ang puso mo! Akin ka na lang! Akin ka na lang! Let's go! This is our surprise! Iyak na yan! Iyak na yan! Ay, hila! Daan ako rin lang gina! Oh my God! Let's go! Let's go! Muna among binagenda ang hilang sigurado! Successful! Just you oh, pretty Muna yung brutal prank ha. Muna. Nagduda kay Carlo ha. Ako mas storya. Nagduda ka ba? Nung na ko, brutal prank. Kasi lang yung brutal prank. Ako may mo edit. Pero, nadaan ko ninyo ha. Babae ko pumati. Mas storya. Pero sabi makarelasyon inahan niya, wey. So, dahil masulti na, successful na ito ang plano. Ha? Wala na, sayang mo ang pagkapoy-kapoy. Ganyan ka, relasyon, oh. Uy. Grabe
I'm back. So, mo to ang birthday surprise kang Kuya Carlo. Supposed to be dili pagikaroon ang iyang birthday but advance na lang ang among gift kay Tito Jonah kay dili gid siya makaari sa inig exactly birthday giniya. So, amo na lang gi-advance. Yes. Dire na mo tapuson ang among video so Jigo. Sa masulti ng mga successful ato ang nabuhat. Kan, saan ako tapusan ng video? Shoutout dahil kang shoutout sa ako kang Princess! Nag-video pa ko, Princess! So, shoutout ko balik kang Kuya Arnel Asto. May gagawin ako. Pinsan ko pala. Nagalap pa sa kasi. Huwag po kayo mag-alala. Okay lang po kami. Okay lang po ako dito. And, shoutout po ko kang April Shika. April Shika. Shoutout ko kang Sydney Pistanyo. O kang Angeli Pianyar. O tanan niya mga kailan ako. Jimul Jamos. O special mention po dyan Kent Lloyd Dadula. So for more videos, please don't forget to like, comment, share, and subscribe. And hit the notification bell para always kayong update sa video namin. So, Jake. Goodbye. So, goodbye now. Chicken Fox. Peace. Yung Chicken Fox. Chicken Fox. Peace.